May tunok ko. Kita kong tunok. Karon mo na tayo nasubidahon. Dili ta agi sa kilid. Bakilid kayo? Yang itong ispiranan tuwa sa buntod kayo pinagkalas. Mangitan tagyanan nato ani nga kanang mag liko-liko ng tani asa dapit ng pabor. Ha? Dire. Sabi gid. Ngani ang kinabuhi plastic ng paita. Kayo kita na sa baga, gunta lang. Tagi ni. Ito magkilira tayo no. Amping nandiyan ta nga dito maligid. Kay maligid ta. Balik juga. Kilira yung taon. Gunit. Ping. Lah. Liko na lang yun. Kaya dito magliko-liko ani. Liko na food. Liko kaya layo pa kayong buntod. Na, babag-babag nga agi. Babag lang may. Sekot ka pa. Sabi na. Kumpa, sakit pa nga baga. Dato pata di na tayo ini magkamang-kamang ini pati magkilira. Ata. Main lang po kita bangkas pobre. Karbista ini daghan naman. Kabangan. Kay gitara. Kataon pa ang taga sidad. Na ini mahumaning kugon maisan. So gabi hingina jud diri. Kutaasan na tayo. Init pero kayo. Sabi na. Pahangad dyan o. Kilira yung taon. Gwanta. Pobre man. Hirap pas lisod. Tagalog mahirap. Oh. Kupkup. Kung Bisaya nagkalisod dagko nagiginawa sakit pa kayong init babag yun hapit na abot ng taron to buntod layo pa tunga pa huwag pa katunga asa katagi ni pabor sa maligid ta ni pang na daw diri goro no pili kita ni kianan lisod yung kayo oh sejud may tamang jud ito kayo mga til ito na ito ba kahimtang mura sa taga kong yuta ini nya wag gyud ta yuta sa gamay video ra gyud ta trabahante apoy di po ta man trabaho at kaunon luoy ang pamilya bakon lang bilang pangandoy na ako kung na makakuha ko sa makapalit lang kung isa ka hektarya yan yuta barato naman na napugnan manay nagtanom niya matigulang na ko pati natigulang wala hapit na 25 niya ang wapay yuta wapay tanom untay masunod din sa mga bata sige lang tapan trabaho tukot sa baho
Kaapoy, sakit ng lawas. Pagkaso na. Sakit gani. Pahoy sa siguro siguro sa tong sugod. Pati namang kita. Patag na dia, diri na ngitag patag-patag ba. Patag na dia. Grabe. Mura gasindiro dakog yuta. Dili jay bisag gamay. Nayuta igoro puyan. Grabe. Sakit mo baga eh. Init pa gyud. Ha? Ya naka. Kaya nakasugod na ka dito dapito. Ay kay kadumdum man ka gisukan nimo. Di mo masangko siguro ni ron. Ko tama naman pugod daw. Diyan ang durian o linya. Di po kumula por sito ato kay. Uli kayo kay hangin kayo ang kalabasa ma-iskan. Diyan ka po taman. Sunod na inig kuan. Mamatay ang kalabasa sayang. Kana to kumbatihon da tanan no. Oh, bagaan ang kuguna. Dooy. Sa pobre. Kumbati permi. Hasta kainit ng adlaw o perting inita jud wala silimbong. Sugod tamay. Sugod ta. Gabi nagyuta na ako na sa kuko. Panit na di man ato bantara sana yung mic sugod na tara gara hangin. Lurang-lurang sa gamay. Di dikit-dikit lang mulupad mo na, di mo na tugpas sagbot. Lapas lang gamay sa sagbot. Na. Ayaw na ipataas kay wala na, di nakaabot sa. Grabe kayo. Sobos kayo. Sa sapa. Kami nagpupaw tubig. Kilid sa sapa. Babag-babag lang aron makabot sa babaw. Kaya wala puno. Ito luya eh. Oh, taas pa kayo makilid dong sa babaw.